Ay, uwak. Wak! Sa in English, uwak. Jo, sa in English, uwak, jo. Mana po, jud ha. Kaya ron dili jud makita sa kamera. Joke-joke. Sayos kabuntagon guys. Katawa lamang ta kay matud ba nila practice kuno og kabuang aron maangkon nato ang himsog nga panglawas. May sulti sa uban guys. Nga kung maayo imong panglawas, magpractice kag kabuang mabuntag. Morning mga tao tag panagsa guys. Bahalag way ngipon basta kay mukatawa ta. Buntag kayong sayo. Oh. Kusog kayong hangin kaganina guys. So nabalaka ko kay to ako ang kapika sa kinabuhi dito sa may laod. Kauban sa kong mga anak. Papa sila mo uli guys. Kining mga-vlog ta guys, sa usahay dunay lagsik, dunay luya tungod tinga sa mga emosyon. Or puno lagi sa mga problema, mao na nga usahay mi guys malubat pud mi. Kain ko cellphone re malubat, hastam dining tao malubat. Mao ni nga usahay watay gana. Wala ta kayo ba nga di na dito tumao? Ako ang mga shout out guys sa mga viewers na ako, sa mga followers. Pasensya na ha, dili na ko tagsa-tagsaon kay kung tagsa-tagsaon gud nako guys, di man ko ka-memorize what is minus ang memory. Mauna nga nagpasalamat ko ninyo guys sa inyong pag-suporta ni Bulanong Dako. Gikalipay jud nako na guys kay mamang jud amo ang tumong og tinguha sa mga sama kanako guys nga aduna jud mga followers nga musunod intawon kanamo. Aron sa ingon guys, makabot namo ang amo ang gipangandoy. Labi na guys kay sama nako ubos kay kahimtang tan-aw ra gud mo ang balay guys. Oh mo nang naningkamot na laman ko guys og vlog kay halos na naiano damong balay sa isinta na kapin akong edad guys, pero wa pa mikitog insakto nga pundasyon kung asa jud mi ani nga dapit mamuyo. 7 ka bukang anak guys, pero usa na lang akong sakop. Iya na sila pamuyo guys, kay pamilyado naman. So kami na naman si Mr. ug usa na ko ka junior ang nabilin. O lagi guys, mangandoy jud ta nga moangat tagamay kay bisan na naman sa akong katigolangon makatagamtam ko guys og kaharuhay or dili ko kayo kana bang sanay hamugaway. Hamugaway nga pagpuyo kauban sa ako ang junior. Wa pag yun sila mo abot guys, so naana nga mong labasiro sa tabok no. Asa raman ni sila, wa naman makita diha. Wa na sila makita guys kay tuara hanap lang kaadyo. Ato kuno padak-an de. Ani po ning cellphone nga og padak-an di man mo tuo. Nay panahon di ta kamao, nay panahon makamao tani atong cellphone. Kini laging overuse tingali sa
paggamit sa tong utok guys, murag mapundok. So guys, ato na ning i-off sa karadyo kay mo ato ko sa tabok. Makikabilo-bilo ko sa mga labasiro ato guys. Bye-bye! Gubang doghan ko, kay gitalikdan mo, kalit na hanaw ang imong saad, ngano pinangga ko ang imong panumpa, di ka magpalayo karon ani nagmasulubon ug nag-inusara. Tambal kalaay guys, mao nang magkanta-kanta putag panagsa. Mao to akong paboritong awit guys sa bata-bata pa ko. Murag naana joy kalainan. Kay matod pa sa una, sa bata pa hugot pag-angay. Karon wa nay angay. Wa nay angay guys, kay tigulang na. Pero matod pa nila guys, paniti. Paniti kay ato ang pakpakan. Ginoo. Oh, dagom oh. Moingon mo guys og sibulanong dako, sige lang mag kuan-kuan ng mga dagom. Natural. Basta dagat nun ta guys, mag-andam jud ta og unsa nay panahon, unsa atong makita nga panahon. Kay mananagat man mi, kinahanglan gyud naamo jud na siyang bantayan. Kay para karon amihan. Amihan no. Gabantay mi guys og amihan. Peligro sa mga mananagat nga ato China. China ba guys? China, basta ato na makuno mi sa kuan. Laod dako. Iano da mo mga sakayan simbak ko, palayo ra. Mao na akong labasiro guys, o gahuwat. Gahuwat kong bana. Ato makita guys ang bukid. Puwersang daguma jud dito guys oh. Gabon-gabon. Tugnaw kaya ari among dapit guys sa Valencia. Lamurag mauna ron guys. Lagi mauna lagi sila guys oh. Hala gagukod sila guys. Manaiisda ogwa guys, magpakusog yun na sila. Makaingon puta og inigdunggo dahag isda kay nagpinakusog man pero wa day isda.
Ala, bulhot silang duha. Muna amahan og anak guys. Nilargo man. Ala. Ni Silo man pen. Naunsa man. Kita tingali nga gibidyo. Mao nang nanagan dito gladyo. Ara, dunggo na sila. Pakusog lagi padagan, ambot lag na ba ni isda. Hangin ra ba ganina pen. Tiyaw guys, nanagbo o dagahan. Uy, nasama dapog ka? Ha? Bawang tila ning. Daghang mo dildo anak, magsinilas unta ka na. Sud anong ka itong kana nga nabo no? Mura ra batog itong usa wa maka dala wa taga Isla Basiho. Ang papaon na to. Pero sa man pong wa naman diha siya. Pa man siya diha pag-abot. Asa to? Uy, hala, what is that? Hala. Sa man mara itong sabuan o pununon sugbaon? Sugba ning usa ning usa. Ay. Naa. Yatag ng usa nila. Tagan tuwas. Ha? Tuwas. Kakay, sudano na do? Karing tuwas arela. Tuwas naman kuno kay imo siya kanarang tuwas makaya kuno ning isugba. Jesus, sige na. May kapapato? Wa ko kay bahog na bay sudanong papa. Stilanog mo dagan pa na no? Na. Kung gibutang guys kay ang lisod hawiran. Dada na tanan. Ha? Buko man pero musuwa lagi ta. Kanira man pong duha god. Ay kuan sudan. Naluto si Alex og sudan. Iya ko nang ipa sugba pero para nako lami jud ni siya sabon. Oy, kanina. May ireng. Ngyaw! Mudungaw sa kaho, miyag ngyaw! Naabay tuwas ani ngyaw!